Mga kapuso, padayon karong gibantayan sa pag-asa ang bagyo nga anaa sa gawa sa Philippine Area of Responsibility. Katapusang nabantayan ang bagyo mga 2,300 kilometers sa sidlakang bahin sa Kabisayan ug nag-irog kini paamihanang-amihanang kasadpan. Sa pagkakaroon, wala pa'y epekto sa kahimtang sa panahon. Apan di paabot nga musud sa Philippine Area of Responsibility karong Biyernes sa gabi o kaha sa Sabado sa buntag. Matud sa pag-asa, magkaduol ang bagyo sa extreme northern Luzon ug mupakusog sa southwesterly wind flow nga mupauwan sa halapad nga bahin sa nasod, ilabi na sa kasadpang bahin sa nasod. Base sa data sa Metro Weather, uwanon ang pipila ka bahin sa Negros Oriental ug Bohol karong hapon, samtang halapad nga bahin sa Samar Provinces ang makasinati usab sa mga pag-uwan-uwan sa kagabhion. Posible usab nga uwanon ang ubang bahin sa nasod. Busa mga kapuso, ayaw kalimot sa pagda sa inyong mga payo.